para ni siya sa mga ginikanan nga grabe kay kabisi sa pagpanarbaho og 9 to 5 job, mga health workers, professionals, mga nanay nga naara sa sulod sa balay. This is all for you. So, watch this video until the end kasi para gid ni sa inyo ha. By the way, ako di ay si Lucy Umpok Bahian from Cagayan de Oro City, Philippines. I am a mom, a mother of two growing up son. I am a wife. My husband working in the manufacturing industry, and I came from the multiple job to one job. I am a servant of God and also proud a digital business owner. So back then in 2020, I was scared, I was terrified because from my multiple job to zero job due to pandemic. So nangita kog solusyon og unsaon ako na surprise gyud ko kay wala koy backup plan. So naingon ko nga it is na daghan kay kong mga realization ba sa akong kinabuhi nga dili gid ay maayo nga isa ra gid ta kanabitang trabaho ra gid atong gisaligan sa kinabuhi. Do kung magtrabaho ka og triple job, so you're into good pay kay triple job man siya, no. Pero ang atong physical nga kinabuhi nato, atong physical as the moment nga magkaedad na ta, so nanginahanglan gitag pahuway, mangitag pahuway. So ingon ko sa akong kagalingon, the pandemic naghatag sa ako og realization gyud sa buong nga realization nga as a mother of two, then nanata sa edad 50 na ko, hapit na ta mag-retire pod. So kahinanglan gitag backup plan. So I decided to search for because of the pandemic, no, nangita kog solusyon, and I prayed to God and God lead me into an online business. So glory to God in the highest because of this online business. 2022 nangita ko og trabaho, and then nakakita ko 2022 February, pagka January 2023 nakakita kong trabaho. So at least from my multiple job to one job. So karon nagtrabaho paghihapon ko, pero at least naa na ko'y kaugalingon nga negosyo nagwork sa ako in the background 24/7. So kung kamo makaresonate naman, please watch the webinar kung unsaon, or register your name or email address at www.luciramelbahian.com nya. Magkuan lang mo kanang mag-message lang mo sa ako kay I will here to guide you and to support you para sa bitaw ka nang makatabang sad ko sa inyo ha kung paano na ko natabangan kay kinahanglan gyud nato nga naa gyud tay backup sa atong kinabuhi para dili ta makot by surprise, no. Nya nga to sang lawas nato nakaidara na sadta, so kahinanglan pod nato stable pod nga naa sad tay sa atong kaugalingon nga negosyo nga ikaw ra pod mag-handle sim ko nga with your own flexible time. So naay kuan dinhi kung makaresonate mo kung para ni sa inyo nakakita no, I know daghan na kay mong nakita, pero this is not an accident nga nakit-an ninyo kay mauning time nga para gid sa inyo ha, as a divine appointment sa inyo. So just simply lang ko imo lang na siyang below link din ha, magkuan lang ka sa imong email address. Okay, so watch the 90 minutes webinar. Maybe this is for you, then go do it diligently, no. So okay, God bless, and see you on the inside. Bye for now.